Tay, mayungod to. Angkod to po. Dagun sa mga kadere. Ingkod-ingkod ra. Nagingkod-ingkod ra. Oo. Nakadumdum baka nako. Wala na. Ako tong anak nga imong gibiyaan. Tiguwang naman ko. Ano ko kadumdum? Oh, ako tong anak nga imong gibiyaan. O kung anak kagibiyaan. Wa kay anak nga gibiyaan. Wala. Unsa may ngalan nimo? Arturo. Arturo apelyido. Ligalig. Ang imong asawa, Adelaida. Adelaida. Oo. Pero wa ka kadumdum sa una nga na kay gipaburusan nga lain. Wala. Ha? Wala. Niingon magyud si mama sa kuwatay nga imong papa si Arturo Ligalig. Unsa man ning lugar diri ah? Danapa. Oh, nya ingon si mama naa nagpuyo sa Danapa. O mao daw to imong papa. So nangita ko diri ah. Og kinsa Arturo Ligalig. Ingon man sila nga naa diha nya tuad dito nagsuroy-suroy. Mo nang gipangita ta ka. Kay ako ang imong gibiyaan nga anak. Wa ka kadumdum sa una nga nakagipaburusan. Wala ko kadumdum. Ha? Kuan mga 30 ka tuig kang garon. 30 ka tuig. Oh. Taga kuan imong gipaburusan sa una taga Cagayan. Oo ba? Oh. Ha? Oh. Karon nakita ta na ka. Nga akong amahan dugay ta ra gipagita gyud tay. Oo ba? Oh. So bilis ako be. Bilis ko be. Bilis ko kay sus. Nakita rin dito sa akong amahan. Unsa may panginabuhi nimo karon tay? Oh, wala yun. Wala. Oo. Aha man ako mga igsoon tay. Pasuri gamit nyo na bae duha. Naminyo ng mga bae duha. Wa na dahil bisita diya si inyong balay karon. Ha? Kapon sa... Di wala sila ni bisita akong mga igsoon mga kuan ako. Wala. Wala. Wa na mo bisita ah. Wala man. May pa ko kay gibisita ta baka nga imo kong gibiyaan sa imo kong may pa ko kay gibisita ta baka nga ako ray anak nimo sa gawas. Mga gani. Oo. Nagka... Pero bubisita man ka sila akong mga igsoon diya sa inyong balay. Oo, sahay. Usahay. Mayo noon si ante. Imong asawa ha. Kumusta naman? Ah, okay rin mga hapon. Okay ra gyapon. Niingon ra ba to si mama tay nga gugmaan ba daw siya sa imo ha? Tay. Niingon to si mama gugmaan ba daw siya sa imo ha? Oo ba? Oh, katong gibiyaan nimo ba nga ako'y nagbunga. Si Merlinda, kailan kang Merlinda? Merlinda nga. Merlinda, Apollo. Apollo. Oh, mo man daw imong gibiyaan, mo man tong akong ay. Inahan. Oh, akong inahan. Nga imo daw gipaburusan, ako'y na imong bunga. Ha? Kalimot na ko. Kalimot na ka. Kanya karon tay, kay nakitaan ta man ka. Matik. Tagaan ka sa imong anak og kuan belated nga pang Christmas oh. Duwa ta oh. Oh. Salamat. Oh, ikaw ba salamat anak. Ikaw tay. Salamat anak. Napa tay. Oh. Nya karon tay. Mauli na lang ka sa inyo, mauban ko sa inyo ha kay saman mauban lang ko sa inyo. Digton lang ko puyo sa inyo ha. Okay ra sa imo? Ikaw. Ha? Ito po yun. Nya gugma okay ra sa imo nga magbalik mo ni mama? Okay ra. Okay ra. Unsa man na kay gugma ni mama patay? Akong mama ba napaday kay gugma? Na sa mga duha na makabuhok ko. Okay mong balikan. Balikan. Kanya tay di na ako magdugay. Wala ko patindog ako kay patindog. Di na nagkatindog gano nagsuroy mga di na nagkatindog. Okay. Kaya kung tuhod lagi di na mo sila. Oh. Nga tay. Napay mga tao dito? Naapa man? Napa? Oo. Kunya magto lang sa ako dito. Haman ka pa doon pauli ka. O sige. Una na ko tay. Sige. Sige. Salamat ha. Oh, salamat. Ikaw ba salamat nak. Salamat nak. Okay.